Nagpasko karon sud sa bilangguan kining construction worker. Human pa sa ngiling nga miamong-among sa kapuyo sa iyang gikainom niadtong kadlawon sa adlaw mismo sa Pasko. Sa natong detalye sa report ni Alan Domingo. Sangko sa langit ang pagbasol nining 25 anyos. Sa nabuhat niini sa babae niyang silingan kinsa may reklamo nga iyang nahilabtan. Base sa reklamos biktima ngadto sa kapulisan nga samtang natulog kini silang balay, nagtuo siya nga ang iyang partner ang mihilabot kaniya apan ulahin na dihang iyang namatngunan nga ang iya daing silingan. Nangay siya og tabang og nadakpan ang suspek kinsa gitugyan usab ngadto sa kapulisan. Kunya kadi si victim is medyo nakainom sa paghitabo daw is initially she thought nga iya daw tong partner no ang niduol sa iya ha. Pero pagbuka niya siya mata na realize niya nga dili ni ang partner mo to nagkarakara siya narato siya og nidagan siya. Matod sa suspek, wa siya masayod sa iyang gihimo. Giangkon hinuon niya nga iyahang gihubuan og igo lang gihikap ang biktima apan wa kunoy nahitabo kanilang duha. Yung sa man mo babae? Kung sa nahinumduman lang ako sir na ukasan lang ako siya ba? Na ukasan. Nahukasan. Imong yung nakuha siya? Wala sir. Ang suspek adunay kapuyo ug dunay upat ka mga anak kinsa rangayo og pasaylo ngadto sa biktima apan tinud-on ang pagpasaka og kasong pagpanglugos batok sa suspek. Unta mapasaylo ko ninyo. Nagbasol ko karon na ako diri sa sud. Na-file na siya og kaso nga rape and it is up to the court na para mag-determine kung unsa ang level sa or gravity sa iyang kaso no kung They should practice personal safety. Sa ilang panimalay, they must ensure nga sarado ang portahan, especially kung namahuway sila. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.